Ritmong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga matunggan sa DXKO Radio o bakita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV inon man sa Facebook page ang programang magatod sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ramilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw na nasab kini ang programa tulumanon sa PBC, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Uinio, kinasingasing kami nga magadapit kaninyo. Unta kamo karon nakapagpaluna na kamo sa inyong tagsa kanamotangan o na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit nato sa mga pagtuon o sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. Kung ano na may mga pasahon nga referensya kini nga gigamit, dili gigamit kini sa pagtulo ni Master dili kanamo para supakon ang jud niya. O ang among mga mainiton lang mga pagpangamusta sa tanan ng mga kaigsonan karon sa mapatalingon sa nagakalain-lain nga dapit, no? Labi na sa PBCM compound, kumusta kaninyo? O ang ubang mga sibihan unya pag-isgutan sa usa sa mga ministro sa PBCM. O magapaila pa ang uban pa o kauban pang mga ebangelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Hermogenes Macarayo katambayayong nanihigyo na karon sa pagkatun sa mga maturan nga kaninyo ug nanihigyo na kauban pang sa pagkaministro. Kumusta kaninyo mga kaigsunan ug mga higalaan? Kini karon ni Igsoon Brother Mario Rolito Sabin magapagiguban karon nini usa ka ng tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ihatag ko kamo sa kauban-uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga higalaan ug mga kaigsunan? Kini alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Gisril Macarayo. Rungin tungura magapaila pang uban pang ministro. Bakit nga mga galaw, mga kaigsunan, kinusab si Brother Romy Rama Camus. O ano pang uban pang mga ministro? Kinusab si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan, ug ano pa ang kauban nga ebangelista. Kumusta o mayong pagpaminaw kanatong tanan mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Sa gyapon kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos mo yung sa nga kauban inyong higuna o kini atong programa karon nga inyong mabati mga kaigsunan, live kita sa Facebook o makita usab ninyo mga kaigsunan ang mga programa sa PBC, mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa YouTube. Yung pagkabaton, KN lang, RPN, DXQ, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini atong programa karon mga kaigsunan, hook up kita sa sibihan, meaning maong sibihan sa DXDR Dipulog. Mga kaigsunan, meaning oras alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kapunon. O mabati usab ang atong mga programa nining mga mosunod nga radio station sa DXMM FM, mga kaigsunan nining maong sibihan sa Calamba, Misamis Occidental. Mabati ninyo kami alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Mabati usab nining maong sibihan sa DXEG-FM Radyo Sipa sa Arasasan, Caguait, Surigao del Sur. Duha ka ugna alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab mga kaigsunan sa sibihan ining sibihan sa RMN DXPR Pagadian City. Medya oras kita mga kaigsunan ala una ngadto sa ala una imidya ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Mabati usab ining maong sibihan sa Bay Radio 105.5 Waikurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab nining maong sibihan sa Radyo Bandera, Villanueva, Misamis Oriental 107.3 News FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab nining maong sibihan sa Radyo Bandera, Iligan City 100.9 News FM alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo.
Mabati usab ang programa nato sa Cebu City mga kaigsunan sa nining sibihan sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kautuhon matag adlaw Domingo. O gatong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami nining mga numero sa Globe 0917-811-8882 o sa Smart 0908-3938-768. Akong gitimbaya o gikumusta ang mga kaigsunan nga nagsugdong kanadto via live sa Facebook nila ni Brother Nicky Hermias, nila ni Sister Char Hermias, Sister Laila Harrison, o ni Brother Miguel Hermias, o ingon man ni Sister Charmin Gabalyo. Kini sila tanan tuwa sa pinipong bansa sa Amerika, nagsugdong sila kanato, rin atong tulumanon sa via Facebook, live Facebook. So, kumusta kaninyo diha mga kaigsunan, brother and sister? Ako sa mga gitimbaya mga kaigsunan, ang hikalang ako namin nagsunod sa atong programa, si Brother Romeo D. Maula dina sa Bunawan, Siaton, Negros Oriental, may pagpatiling ko sa imong pamilya, kang Brother Danilo Ayeng dina sa Ormoc City, o gingan man sa tanan nga naga-suporta sa atong tulumanon, kang Engineer Brother Derwin Mangalo sa imong pagpahigayon niya na, o sa tanan nga mga kaigsunan usab, o sa uban pa nga mga maabot sa atong pagsibya, mayong pagpatalingog kaninyo. Karon sa pag-isgot sa tema, balik kanimo, Reverend. Ini karong higayon na mga mahal lamong tigpaminaw, ang amo karon ang pagtubag sa mga issues gikan sa pagpatalingog ninyo dinhi sa Sibihan sa Dipolog DXDR sa alas 8 alas 9 ang amo ang programa diya sa Radio Bandera sa Villanueva no o sa Balingasan. Pero ang ilaha sa gabi sa DXDR adlong Domingo alas 7 ngadto sa alas 8. Aduna usab gyapon nga padayon nato dinhi nga pagtubag sa mga gibuhian nila nga mga issues. O katungod ba nato ang pagtubag o ato makita nga tinod ba gyud nga dili sila manghilabot. Wala makapasar sa ilang gisgutan kay di na lang ta magsulti-sulti dili manghilabot o makapanghilabot lang kay mauwaw ba putan niya na. Pero ang amo lang nga ang doktrina gyud maoy sistema nga pagtuki namo nini. O ang gisgutan ni Mitchell Bendilio na ay usa sa mga nagapangutana niya nga kinipod siya kung naay mangutana naapod siya gibuhian nga dili ra bigid kuno sila magtumo-tumo kay magtumo-tumo pod malaglag kuno ang magtumo-tumo. Ato sa tingaling ibabati nga kining giingon nga dili magtumo-tumo na gina sa ato Brother Ronnie og tan-awon ta lang og kinsay mga magtumo-tumo basta kay atong gidawat ni kay naapod kanato na unya sa ila naapod og pasado ba sila aning pagingog dili magtumo-tumo. Okay, mga kaigsunan, among ipabati ang pahayag nining pastor sa Sabadista, tigpamakba sa Sabadista nga dinhi nining maong sibihan sa DXDR Dipolog nga mao si Mitchell Bendilio nga matud pa niya dili di daw pwedeng magtumo-tumo labi nagnay katungdanan sa simbahan o pastor o leader kay ang magtumo-tumo mga kaigsunan magsultig binutbot laglag ang paingnan sa ato pa impierno kay malaglag man. So atong paminawan niya ato pud ni sunod kung nakapasar ba siya sa iyang gibuhang istorya nga dili gyud maghimog tumo-tumo. Niya atong ipabati kaninyo inyong paminawan. Kadaghan tumo-tumo so naghimo-himo kag istorya na puros binutbot. Onya dili idea ilanin na kay katungdanan leader ka sa usa ka simbahan unya magbuhat kang tumo-tumo igsoon usa ka na kapasidaan sa Dios na ang tao nga tingtumo-tumo maka angkon gyud og kalaglagan. Okay. Klaro nga kung labi nag-leader kuno ka simbahan, leader ba na siya? Na og unsay imong lugar kibali katungdanan dili gid ka magbuhat og mga katarungan nga pag butang-butang kanang tumo-tumo mo naman ang pagbutang-butang kay kalaglagan gyud daw ang imong padulngan.
Niya dayon iyang paningil nato nga dunay cooler nga about sa atong magtutudlo sa gitawag og katumanan diha sa Espiritu Santo, di man sila mutuo. Di sila mutuo kang ilang katumanan, mauman ang manalagda si Ellen Goldwhite. Ato sa pamation, Brad Ronnie, ang gibuhian niya kay wala kuno'y mabasa nga bisag kaputol na lang nga ngalan sa itong magtutudlo o bisan pa po kuno ako ngalan diha sa nakasulat sa Biblia niya. Kung mangita lagi siya nga nakasulat ba itong ngalan sa Biblia, initawahan na nakasulat ba bapud ka ang iyang ngalan o kato makauban nga inyong nadunggan nga nagsulti dinhi. Kada ang mga pangutana karon pa doon unsay prueba. Di ato ipabati mga kaigsunan kay ang iya di ani nga ug dili gyud mabasa di gyud na tuhuan na malagi na nga amo pong pandemil niya kanus ba nimo ang kuno noy nga si Mrs. White propeta hadlo ka kay kung maningil niya sa mabasa ang ngalan ni Mrs. White sa Biblia di gyud katubag. Di atong paminawan mga minahal nga tigpaminaw ang pahayag sa pastor sa Sabadista nga matod pa niya bisan kunog putol una daw putol nga nabasa ang ngalan sa mga magtutudlo sa Biblia. Kanya giapel po niya ang mong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio niini sa iyang pagpamulong atong paminawan. Ang BBCMBI sa Nugong sa Interno kay wala magatungan sa sugo ni Kristo manlakaw kamo sa tibukang libutan nagiwali ninyo ang akong gisugo. O Biblia lang atong pa sumban awat yun. Di man kakabasa sa Biblia nga ang ipawaling nga ng Tomas Eugenio Sr. Bisan pagputol. Anay putol? Usas mga apostolos ni Cristo Tomas, pero di ka Eugenio apelido. Wako tayo anak na Charlito Eugenio. Yan ay magpunta taghasaan. Awag, hapon. Okay. Bagaman lamang tigpaminaw, nagtuo si Mitchell Bendilio, Brad Macarayo, Brad Ronnie, nga bugat na ginto niya. Kung maningil man di ita, nga wala daw kuno'y ako ngalan, kay magwalit ng Espiritu Santo, niya nagwali man kag Jesucristo, napoy imo ngalan, uban sa imo makaubang 70 Adventist din napod. Mo man naron, kung maningil ka, kinahanglan imo pong pruibahan nga naa ba day. Wala ko ni ngalan sa among magtutudlo sa Biblia. Karon, nag-ingon man mo, o nag-ingon ang inyong mga kauban, o kamugyod mismo, pero di na lang mo moangkon sa ika-23 na tema. Nga si Ellen Goldwhite, mo gini siya ang gibutang nga malagna diya sa Biblia, matuod nga malagna. Sa Biblia pa inyong gingon. Basahon ko ha? O nakasulat ba? Ang ngalan ni Ellen Goldwhite, maingon sa inyong pagpaningil sa ngalan sa magtutudlo. Kay kung maningil ta, kita po dili angay paninglan. Dinhi sa ilang gitawag og doktrina ni nila, 28 ni katima, lagda sa pagtuon sa Biblia o mga balaang alawiton. Pero basahan ko din sa pahina 61, unsay giingon dinhi. Pangutana 8 ngadto sa 10 giingon. Sa pagtulunan numero 23, ang espiritu sa tagna daw giingon. Ika-8 nga pangutana, unsay giingon may tungod sa pagpamatuod ni Hesus? Unsa daw ang giingon sa pagpamatuod ni Hesus? Tubag. Bugna 19:10 na daw. Ang espiritu sa tagna. In close parenthesis, gibutang pa. Busa ang katapusang iglesia, kinahanglan adunay manalagna. Di kung ang gibutang sa katapusang iglesia, og dili mo mao, napadayla ang iglesia, di mo maong iglesia. Pero aduna kunoy, manalagna. Na, mo man na karon kung naaba sa Biblia nga katapusang iglesia adunay manalagna. Pangutana 9. Ang hiyas sa pagtagna gipailabas sa mga Adventista del Septimo dia kay kinahanglan gyud nga sa katapusang iglesia adunay manalagna kay ang pagpamato daw ni Hesus espiritu man sa tagna. Busa ilang gipangutana, ang hiyas sa pagtagna gipailabas sa mga Adventista del Septimo dia. Tubag, oo. Si Mrs. Ellen Goldwhite giila nga nakadawat ni ining hiyasa ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato. Nagdala sa matod nga ilanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matod nga malagna.
na adi kunoy manalagna nga gibutang sa Biblia sa usa ka matud nga manalagna nagdala kuno ni sa matud nga ilhanan si Ellen Goldwhite di ang gibutang nga nakadawat niya ng hiyasa sa pagkamalagna. Pangutana Jis, ang kasuwagan sa atong bulaton karon nagasalig ba sa atong pagsunod sa mga pahamatngon o mga espiritu sa mga tagna? Oo. Tubag, morning ilang tubag, ikaduhang Kronikas 20:20, tuohi ang iyang mga malagna aron kamumuswag pagsunod sa malagna o kauswagan nagaduyog. Kung magsunod ta daw sa malagna, ang kauswagan nagaduyog niya na sa pagsunod para kita muuswag. Kinsa daw gibutang manalagna nga matuod, nga gibutang diha ang matuod nga malagna sa Biblia, sa iglesia, sa katapusan o ulahing mga adlaw? Mao si Ellen Goldwhite. Pangutana, asa sa Biblia nga si Ellen Goldwhite mabasa sa Biblia nga malagna sa katapusang adlaw? Kana gyud giingon gyud ha, kana giingon nga nakabaton og hiya si Mrs. White sa pagpanagna. Unya gibutang sa katapusang iglesia inyo man na. Nganong among gipaningil na? Batasan man imong pagpaningil. Kay mo ingon ka karon ana Tomas pero putol ra kay Tomas matutinon ani pero dili yuhin yo. Bisa pa Charlie, wa ka magkuha sa imong kaugalingon, magwawali ka sa atong Ginoong Kristo. Sumala sa iyong pagpamatuod unya kung pangutan-on kag naabay bindilyo dihang sinugo ni Kristo nagwali ako wa ka. Ang iyara moingon nga ako hinoon nagbandilyo. Mao ra nakaron. Ang Biblia mga mahal namong tigpaminaw mo ning tubag kay kung wala kami ni anang pangutanaha, di man gyud mi mangutana. Pero kung dunay mangutana about kanamo nga sa ngalan, dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang angalan. Mukuha tagpuriba. Pabor naman nimo ang Biblia, Brad Israel, palihog pagbasa o ang Isaias 43 nga kini usa ka tagna sumala sa nakasulat sa Biblia. Niya itong basahon, sumala sa gisitar mo nga sitas Reverend, sa Isaias 43 gingon, ang tingog sa usa ka nagasinggit andaman ninyo, sa kamingawan ang dalan niuba himuang patag, sa kamingawan ang usa ka halapad, nga dalan alang sa atong Dios. Sa Biblia, mga mahal nga tigpaminaw, nakita nato nga ang giingon diha, nga adunay nagasinggit nga ang pagsinggit diha sa kamingawan nga tingog. Adaman ninyo, sa kamingawan ang dalan niyo ba imong patag, sa kamingawan ang usa ka halapad nga dalan alang sa atong Dios. May nagsinggit, pero wala ibutang diri kitsa nang nagsinggit. Singgit ba na nga hinubog? Sa Biblia, Brad Makarayo, mukha tag ihimplo, kinsa ba ang usa gani magisugo sa Dios sa pagpasinggit para makuha nato unsa ang bot ipasabot sa pagsinggit niya na. Kuhaon nato ning sa dihang si Hunas gisugo ni Jehova sa pagpawali nga ang primero pagsugo singgit ang gigamit nga termino. Sa Hunas kapitulo 1 bersikulo 1 giingon karon ang pulong ni Jehova midangat kang Hunas ang anak nga lalaki niya mitay nga nagaingon tumindog ka umadto ka sa Ninive kanang dakong syudad ug suminggit ka batok ni ana. Bisag diha lang ta kutob puntong gikuha nato gipang atong nagkuha tag ihimplog unsa ning singgit kay na may tingog sa nagasinggit dias mga awaaw. Gikuha natong sampol si Hunas gisugo ni Jehova nga ipasinggit ngadto sa dakong syudad sa Ninive. Nga ang kahulugan sa pagsinggit ni Hunas dito sa dakong syudad sa Ninive sa Hunas kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2 ug ang pulong ni Jehova midangat kang Hunas sa ikaduha nga nagaingon tumindog ka, umadto ka sa Ninive, kanang dakong syudad. O mamatong giingon niya dito sa 1-1 kaganiha og 2 nga ipasinggit. O giingon niya sa pagpayag dayon. Umadto ka sa dakong syudad sa giingon sa Ninive kanang dakong syudad ug walihan mo kini sa wali nga gisugo ko kanimo. Busa si Hunas diay gisugo ni Jehova sa pagpasinggit dito sa dakong syudad sa Ninive, ang buluhaton ug kahulugan sa pagsinggit mao pagwali. Karon, nakita nato mga mahal na tigpaminaw nga ang pulong singgit wali pero wala ibutang dito. Karon ang pangutana, Brad Ronnie, sa pagkatuman na sa tag-iya sa maong natungdang katumanan, giangkon ba niya og siya ba ang katumanan sa tagna sa Isaias pero wala may bawi sa tao gawas niya nga
dunay panultihon nga walay laing nasayod sa panimalay, kundi ang tag-iya sa balay, dili katong nanumbalay ni ang silingan sa balay. Kay ang kinatibuk-an nga pagkasad, siya lamang ang tag-iya sa balay. Sa katumanan niya na, isip tag-iya, kinsa ang katumanan sa mong tagna. Mao si Juan Bautista, Reverend. Mabasa na to kana dinhi sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 1. Ang atong pagbasahon paingon sa 3 ang atong pagbasa. Gingon dinhi. So diya lang sa 2 ang atong pagbasa gikan sa Angtod sa 3. atong sa 3 sa Kapitulo 3 sa Mateo. Gingon. Siya naggingon. Uno, og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa mga awaaw sa Hudiya. Siya nag-ingon, pag hinulsol kamo, kay ang gingharian sa langit hadol na. Kay kini siya, si Juan Bautista, mao ang gisgutan sa propita nga si Isaias sa iyang pag-ingon. Ang tingog sa nagasinggit diya sa mga awaaw, andaman ninyo ang dalan, alang sa Ginoo, tulira ninyo ang iyang mga agyanan. Kung mao, si Juan nga Bautista ang katumanan di ay mga kahigalaan. Pero sa tagna sa 43 sa Isaias, walay mabasa nga Juan nga Bautista ingon niya ang tagna. Pero kung mangutana, ngano og asa ang among tagna sa katumanan sa pagwali? Anaa, pero di lang dawaton ninyo. Kay mangita man day mong ngalan. Na kung mangita man day tagnalan kay ang siguroon ang ngalan, di na lang unta ta magbutang og iglesia sa kalay mga adlaw nga gibutang sa matuod sa Biblia daw, ang matuod nga mga si Ellen Goldwhite. Wa po'y mabasa nato bisag kaputol na lang sa Biblia, mga mahalamong tigpaminaw nga Ellen o Elena, mga mahalamong tigpaminaw. Bisan pa ka ng ilahang giingon nga katapusang iglesia. Hinganlan maging katapusang iglesia, 70 Adventist Church, pangutana na Biblia. 70 na. Church. Katapusang iglesia, kaloy ala, basa. May laki mga kabinilyo, basa ko no. Karon sa iyong programa gabi, tanawagan hook up mas balingasag. Betanahon ta. Tubag, may laki mo ka. Nagkaroon, hain ba ang katumanan sa atong pagwali nga kita ang katumanan diya sa pagwali sa Espiritu Santo sumala sa Biblia, Brad Rome? Hain. Dinhi Reverend sa nakasulat sa pinadayag 2:17 nagayon dinhi. Ang adunay dulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga madaogon pagatagan ko siya sa manang nga tinaguan o pagatagan ko siya usa ka gamay nga bato nga puti na sinulatan usa ka bag-o nga ngalan na dili masabot ni bisan ginsa gawas kaniya nga maoy magadawat nini. Ang atong sentro nga pangutana asa ang mga taong magwali sa Espiritu Santo, mga mahal lamong tigpaminaw, ibasa ni Brad Rumi ang 2:17 nga aduna di ay tagna nga bag-ungalan. Pero sa pagbasa gud niya na ang pagwali sa Espiritu Santo na asa Brad Rumi sa di pa nato basahon ug unsay gipasabot niya ng 2:17 sa pinag asa Brad Rumi ang katumanan sa tagna nga kita mo ay magwali sa Espiritu Santo pero walang ibutang ang ngalan. Anya ang katumanan Reverend din sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang gingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang karon gikapaybalon na kaninyo pinagi sa mga tawo nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang anini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Muna nga may mga tao di ay nga magawali sa maayong balita nga ang pagwali sa balita dili diha kang Jehova ug dili po diha kang Kristo. Maayong balita sa Espiritu Santo. Nay mga taong magwali niya na. Dili mister nga ibutang angalan diyan niya na kay di man abilidad nga sa pagtagna ibutang angalan. Bueno, gibasa ni Brad Rumi ang 2:17 nga nagisgot og bag-ong ngalan. Kalang bag-ong ngalan mga malamong tigpaminaw dili na si Jehova, laping dili pod si Hesukristo. Kay ang bag-ong ngalan ingon nga nakasulat diha sa bato nga puti. Timan-anta sa Biblia adunay tulo ka matang sa bato. Una nga katong bato nga si Jehova mao ang gimantala sumala sa Biblia sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3 o 4 kini ang atong mabasa sa nakasulat sa Biblia.
kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Pagdakuon ninyo ang atong Dios, ang bato, sa di siyo bato, ang iyang buhat hingpit man kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon og walay kasalanan siya matarong og matulid. Si Jehova di ay, mga kaigalan, gitawag og bato, lain naman tong bato nga puti. Kung ang ngalan nga bag-o nakasulat sa bato, di si Jehova kanto. Kung ang ngalan nga bag-o nakasulat sa bato sa pamag-ang, sa Biblia, Brad Rune, kinsa ba kining bato sa pamag-ang sumala sa Biblia? Mao nga atong Ginoong Jesucristo, busa kanang 2:17 sa pinadayag mga kaigsunan, dili na mulugar kang Kristo, di mulugar sa amahan nga si Jehova. Gipamatud-an sa mga sakop sa katumanan, mga tinun-an ni Kristo, nga si Kristo gyud mo ang uluhang bato sa pamagang. Episo Kapitulo 2, versikulo 20, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostolis ug mga propeta, nga niini, si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamagang. Busa si Kristo, bato sa pamagang. Siyo ba bato? Doon na lamay tulo nga na-record sa Biblia, mga kaigalan, sa 28:19. Nga sa ngalan sa amahan, si Jehova sa anak, maong atong Ginoong Kristo. Sa matag titulo nila, si Jehova bato, si Kristo bato sa pamagang, o ganang bato nga puti, mo kanang Espiritu Santo, tagna nga katumanan, walay lain, dawaton man sa tao, o sa dili, kantong wala pa managpakasabot, pero sa managpakasabot na, iwali, o katumanan, walay lain ang among magtutudlo. Busa, dili nga mabasa ang ngalan litra por litra. Ha? Kay dili sa Biblia nga magtagna porsigido nga ibutang ang ngalan. Pero kung anong dili na kita karon sa bato nga dili na kita sa bato nga dili puti, kung bato lang ang isgutan sa Deuteronomio 32:3-4. Tungod kay katong bato si Jehova, dili na kato magpadayon ang pagmantala. Kay kung kato padayon pa, wala untay Jesucristo o bato sa pamag-ang nga bilutaw nga gipaila sa Biblia nga atong naila halos sa tibuok kalibutan. Nganong di naman ang wali sa bato nga mao si Jehova, Brad Mario, sumala sa pagpayag? Sumala sa pagpahayag din Reverend, dinhi sa nakasulat sa Jeremias sa iyang kapitulo 31, versikulo 31, atong ilapos sa 34, gingon dinhi sa pagpahayag Reverend, ani akaron ang mga adlaw moabot na, nagaingon si Jehova, nga ako magabuhat og usa ka bug-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda, dili sama sa tugon nga gibuhat uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giaga ko sila sa kamot sa pagpagula gikan sa yuta sa Ehipto, nga ang maong tugon ilang gilapas bisan gingon bisan ako mao ang ilang bana, nagaingon si Jehova. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos niadtong mga adlaw, nagaingon si Jehova. Ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin o diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko og ako mahimo ilang Dios og sila mahimong akong katawhan og sila dili nagayon magtudlo ang tagsatag sa katawo sa iyang isikatawo og ang tagsatag sa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon iluhon mo si Jehova. Bisag diya lang takuto. Ang imong giingon Jeremias kapitulo 31 versikulo 31 kama 34, pero gihurot pagbasa para matin-aw mga mahal namong tigpaminaw. Nakaron, morning ang katarungan nga si Jehova nga bato, dili na day panahon karon sa bato nga mao si Jehova. Bueno, nya makita sa gisgutan og nganong dili na punta sa bato sa pamag-ang nga mao si Kristo. Ato sang ipabati mga mahal namong tigpaminaw ang ilang rason. Doon naman tayo gikasaad nga kinini ang sa nadugay na nga lecture kay sila nag-ingon labas sa ilang basahon. Unsa ilang ingon sa ilang basahon? Kining gitawag og mga hitabo sa katapusang panahon. Sinulat ni Ellen Goldwhite kay nagisgot ra ba sila ganina og mini daw kung dili ta motuo sa atong Ginoong Kristo. Ilang gibasa ka ganina
dinhi sa atong nadungog ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 nga siya nga magaingon nga ako nakaila kaniya pananglitan kini may basahon apan wala siya magbantay siya ang mga sugo kini siya bakakon o wala kaniya ang kamaturan. Kung wala daw ka magbantay sa sugo, mahimo kang bakakon o wala ang kamaturan. Daghan mang sugo sa Biblia, mga malamong tigpaminaw, pero ilalang ipalusot nga adlaw ipapahulay. Unya, kini, aron mahimo kang dili iya sa Dios kay sila raman ang taga iya sa Dios. Unya, gibasa ang unang Juan 4:2 nga inyong mahibaluan. Ang Espiritu sa Dios pinagi nini. Ang matag usa ka Espiritu nga giingon nga ang matag usa ka espiritu nga magaila nga si Jesucristo nagpakatao kini iya sa Dios. Unya ang tres dayon may ilang pamug-atan dinhi kay dos man to atong gibasa og ang matag usa ka espiritu nga wala magaila kang Hesus kini dili iya sa Dios. Kini mao ang espiritu sa Antikristo nga inyong nadungog nga ania nga muanhi og kini siya ani anas sa kalibutan. Giyon nila. Kanang magsalikway kunot ta kang Hesukristo, mo nang Antikristo. Abinila kay nagwali man mi sa Espiritu Santo, nagsalikway na kunomi ni Kristo niya na. Saway kalibutan, mga malamong tigpaminaw, nga dili malagi tag-iyas panimalay, bosa kung magsugok-sugok gani ka sa balay, nga dili imo, magkaraw-karaw ka, ignon gikag daotan ka o kawatan ka. Kay di man imong balay nganong nagsulod-sulod kanya na. O labing matino nga ang tag-iya sa panimalay may musugilon kay balido man siya kay iya mang balay. O labing matino nga kami may musulti sa matod nga doktrina. Kay kami man ang tag-iya o sakop sa mang doktrina. Pero sa pagmini ninyo sa pagmini niining gitawag og Antikristo nga mini unsay gingon ninyo sa inyong basa mga itabo sa katapos sa panahon ni Ellen Goldwhite. Dini sa pahina 129 nagingon, ang mga pagtulunan ni ining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan. Busa ang mga pagtulunan daw basta ni ining mini daw nga mga Kristo mailhan. Pag mini ka unya dili tukma sa kasulatan nganong namini ka nga Kristo. Kay ang gihubad nila, pagkadili mo tukma sa kasulatan ang imong mga pagpamatuod o ang imong gisulti, pwede ka na tawgon ka nga mini nga Kristo kanang gihatag nila nga bot pasabot. Karon ang pangutana, giunsa nila pagpasabot tungod kay si Mitchell Bendilio, gihagit niya ang mga pastor nga wala kunoy mabasas sa mga basahon o sinulat nga si Ellen Goldwhite may angkon nga malagna. Kung wala man mga mahal lamang tigpaminaw granting na kininggikan sa gitawag og kasing-kasing atong basahon berdone unsa nang gikan sa kasing-kasing ni Ellen Goldwhite dili man na gikan sa atay sa iyang kaugalingong lawas sa kasing-kasing unsa daw si Ellen Goldwhite wa bay mabasa nga manlag na siya og naa unya mo na inyong doktrina. Di na pwede nga hawiran ninyo nga wa siya'y gisulti nga siya usa ka manlagna. Pero matod pa niya, kung dunay mo ingon nga siya manalagna, di po kuno siya musupak. Di kay musupak siya nga dili, sa ato pa, ang kunon niya na kay silence, na may giingon sa panultiyon, silence means yes. Di gidawat, mao ganing mabasa na to ganina nga manalagna siya. Sa inyong doktrina sa lagda sa pagtuon sa Biblia sa pahina 61 pagtulunan 23 nilaktod ka nagpagtulunan gikan sa 1 hangtod 22 lakturon nimo Bendilio ang 23 adto na lang kas 24 ngadto 28 na unsay preba nga naagid siya sa hiya sa pagka managna kung hiyas naa kanimo ang pagkamalagna di manalagna ka doon Nga basahon na to Reverend sa tinuod lang kinis Mitchell Bendilio nagminarunong ra ni siya. Inyong mga kauban nga 70 Adventist nga nagwalay dinis sa Cagayan de Oro City, miangko na gyud nga ang tibok Adventista nag-ila nga si Mrs. White propeta. Ikaw ra man gyud mo angkon pero matud Reverend,
ang imong rason mao ra man gyud nga wa may mabasa sa mga sinulat nga siya nag-angkon. Ang tinuod, nahadlok man na siya. Ah. Kay kung moingon siya, mapangitaan gud siya sa iyang gipaningil nato nga nakasulat ba ang atong ngalan o ngalan sa atong magtutuloy. Ingon niya na man na, mo nang ilikay niya. Okay. Basahon ako rin pero sa dili pa ato itong balikan din itong tumutumo niya kay haron nga atong mapabati nila nga gi-premise nimo nga ang magtumutumo butbuton laglag pa yung impierno. Tanaw na to among ipabati unya ug di ba ka maunay sa imong istorya. Basahon ako ha. Inyong basahon nga nagulang gikan sa kasing-kasing ni Eileen Goldwhite, pahina 3. Naon tog di ba propeta si Mrs. White dinhi. Sa episode 4:11 naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga gasa sa Espiritu Santo. Mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Eileen Goldwhite adunay gasa sa pagpanagna. Unya asa daw na nakasulat doon Ingon din nini, nagsulat siya si Mrs. White kaniadto, ang akong buluhaton naglakip sa buhat sa usa ka manlagna apan wala kini ipakutob diya mabasa na sa selected messages sa libro bukwan, uno. libro 1 sa pahina 36. Unya naam kuno siya buhat sa pagkamalagna. Muna nga manalagna day siya, dili manalagna. Unsa man day manalagna karon niya. Dinhi niini kitang mga bahina sa pagpamatuod. Karon unsa di giingon sa iyang mga kauban dinhi nga nagwali dinhi sa teleradio, mga kaigsunan gidipinsahan. Pero kay katong wa man kuno mabasa lagi nga si Eileen Goldwhite nag-angkon gidipinsahan nga para mahusto kay para magkaparihos na o magkatakdo na ilang pamatuod. Karon gibuhian nga wala gyud daw kunoy record sa Biblia nga ang usa ka manalagna moangkon nga siya manalagna. Na leksyon tingali nakadungog ay sus giripin na pod unya og buktot imong hiloton di naman na mahilot ng buktot man ginang pagpabili niya na ato sang ipabati nga punto por punto bradoni nga record sa Biblia wag gyud mabasa nga nag-angkon og manalagna. Atong i-plaster rin ang ato ang kahimanan para sa pagbalati sa kauban ni Mitchell Bendelio nga Sabadista nga nagwali din sa nining maong sibihan sa DXQ nga matud pa nila nga wala kunoy manalagna nga kanang matuod nga manalagna nga nakasulat sa Biblia nga miangkon nga manalagna. Atong i-plaster din rin akong i-hanay din sa atong pagsusi para atong ipabati ang maong ilang pahayag. Kauban nila ni Mitchell Bendelio kay kuan man kining manalagna man gyud ang ilang pagtuo ni Mrs. White pero matud pa nila nga doon na sa Biblia ang matuod nga manalagna dili moangkon nga siya manalagna. Tipasta na to mga kaigsunan ang atong kahimanan din sa atong pagsusi sa nakasulat sa nakapahayag din sa ilang Mintras na i-plaster ni mo, Brad Ronnie, unahon na to sa pagtubag. Naapa sa Biblia nga usa ka malagna, Brad Ronnie, moangkon gyud nga siya manlagna. Aduna gyud ben ginagday babasa sa balaang kasulatan nga ang usa ka manalagna niyang tunggid siya sa gaguling nga siya manalagna. Sumara din sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 22 ang gingon. Unya mingon si Elias ngadto sa katawhan, ako bisan ako lamang nga usa ka manalagna niyo ba? Apan ang mga manlagna ni Baal upat ka gatos og kalim-an ka tawo. Karon mao na siya nga naa. Pero usa na mo na gitubag, gipabati na mo sa ang ilang rason pero amo lang ning giuna. Niyaw, tanawa ang ilang rason og nakatultol ba? Anya atong ipabati matud pa nila nga matuod nga manalagna sa Biblia nanirado man gud kaninyo wa gyud mabasa nga ang matuod nga manalagna di moangkon nga siya manalagna. Okay, daghan ra batang tubagonon na Brad Ronnie. Nabasa na ra ba sa Biblia nga naa gyud angkon nga manalagna. Siya nga itong tubag. Ang matuod nga manalagna, bisan kining mga manalagna nga naka-record sa Blanco Sulatan, ngalan, wala ina sila maangkon nga akong manalagna. Kita mo na. Bisan kining naka-record sa kasulatan nga mga manalagna, plural pa. Kining na-record sa balaang kasulatan,
wala gyud moangkon nga sila manalagna. Kay aron mapamatud-an to kang Mitchell Bendilio nga si Ellen Goldwhite, wala moangkon niya diha niya na nga manalagna. Wala naman tatay lalis ana. Ang problema man nga kinahanglan gyud ipursige na nimo nga manlagna aron dili na magtopiko nga dili mo angkon kay wa may pangutana namo wa man moingon nga wa man mo angkon na siyang manlagna. Ang among gibasa ang inong doktrina nga si Ellen Goldwhite manalagna mao na. Pero unsay pagkabati na nila agihilot oy og piang lagi mahilot og gamay ra pero kay nabuktot man way maayong laki sa tibok kalibutan kung unsam na siya ka manghihilutay nga mauli niya ang buktot. Unsa man bundakag bato mamatay man gyapon. Kung mahiyos tong bukok nga nagbukdo sa likod, na di man gini mahilot, giyon sa diyon kay gitistingag hilot, iyon sa pagpayag berdone sa mga tigpama ba dire. Anya, kay nabati siguro nila nga atong programa rin nga gibasa ta sa abati gyud. Oo nga diya sa basahon sa hari nga do nagyoy pagangkon sa usa ka propeta. Mao din ang ila kibaling paghilot. Pero mo rin nagsugod hilot kung baliko na gibuktot na di na matawag hilot ni atong Panginoon. Kasi manalagna nga matuod nga manalagna unya nag-ingon po siya na dili ko manalagna. Mawa sa manggod na siya manalagna ilerjon. Ma'am ni punto sa pangutanan. Atong silang pagpakla ilerjon ang Amos Kapitulo 7 versikulo 14. Amos 7:14. Okay, Amos 7:14. Okay, Amos 7 versikulo 14. Kaya ba ba gani? O niya mitubag sa Amos. Huwag niingon kang ama niya, Amasias. Ako, dili manalagna ni anak na lalaki sa manalagna ako. Ako, hinoon, bakiro, ugusa ka mag-aatiman sa mga kahing sikomuro. Si Amos. So si Amos, mingon siya nga, dili siya manalagna. Pero, ang punta na, manalagna si Amos, manalagna si Amos. Manalagna. So, dili na punto mo nila na, klaro kayo nga na ay mga manalagna nga matuod, nga manalagna, nga mailong sila nga dili manalagna. Okay. Naaman din ng Amos City, versikulo 14, nga manalagna, nga wa mo angkon nga manalagna. Nga nung nag-ingon man ka, nga walay record sa Biblia. Walay record sa Biblia. O wa tabungawa. Nga ang usa ka manalagna, nag-angkon sa pagkamanalagna. Di nibasa mi, kay nga nung niingon ka, karon giotro na. Nagbalhin, nagpamaagi. Sa Biblia, bradone, pagka magbalhin-balhin og paagi, may madawat ba sa Ginoo? Wa gyud madawat sa Ginoo, mo ni bantayanan jud. Pagka magpailat tag katawan sa Ginoo niya, balhin-balhin tag pamagi. Kana bang tagurhag panghuna-huna ba? Wa gyud madawat. Nag-ingon ba to sila nga kana na kunoy murag tinuod kuno murag kurik pero di kurik na. Tanawon tag kitsay murag kurik ani. Yeah, basahon na to ang pahayag sa matuod nga katawan sa Dios sa panahon sa atong Ginoong Kristo si Apostol Santiago. Kapitulo 1, versikulo 7. Ayaw ipadahom sa maong tao nga siya adunay madawat gikan sa Ginoo. 8. Siya nga maoy taong tagurhag panghuna-huna nga mabalhinon sa tanan niyang mga paagi. Di walay madawat. Karon atong basahon mga mahal namong tigpaminaw. Kung mabasa nato ang Kapitulo 7, versikulo 14 sa Amos, wa ka mag-angkon si Amos ani nga managna. Nag-angkon mga mahal namong tigpaminaw. Pero ang buhaton God ani, mismo ang inyong steps to Christ, Brother ni unsay nakasulat sa step to Christ kung magtuon sa Biblia nga atong sugalan kay mausab ni ang atong mga pamagi. Kini ilang basahon nga naguluhan steps to Christ o dalan paingon kang Kristo sa page 123 pahina 123 nagingon na scriptures must be compared with another scriptures ato pa ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan. Di pagkumparar di ay arisata sa King James Version. Ang gibasa niya City 14 sa Amos pero atong isugod sa bersikulo 12 gingon. Ingon mo sab si Amasias, miingon kang Amos o ikaw nga manalagna gingnan. Nasayod si Amasias nga si Amos malagna.
o ikaw nga managna, lumakaw ka, patod pa dinhi, lumakaw ka, kalagi wadto sa yuta sauda, og dito kumaon ka sa tinapay, og panagna dito, ipalakaw si Amos dito sa, kining yuta sauda, ipagpanagna siya dito, pero before nga managna, kaon sa tinapay, nga ningon dayon, si Amasias sa versikulo 13, padayon. Apanayon na pagpanagna, di na daw siya ipagpanagna. Pag-usab sa bitil, kay kini mao ang halara, kay kini mao ang balaan nga pulianan sa hari. O kini mao ang balay nga harianon. 14. Unya mitubag si Amos ni Amasias na kay pakanon gud siya tinapay usa managna. Nya napoy dapit nga dili siya ipagpanagna. Unya mitubag si Amos og mingon kang Amasias, ako dili manalagna, ni anak nga lalaki sa manalagna. Ako hinuon bakiro og usa ka mag-aatiman sa mga kahoyng sikomoro. Ingon din si Amos, dili ako dili manalagna, ang mot ipasabot ni ini nga anak nga laki sa malagna, ako hinuon bakiro. Ang ipasabot ani nga ipagpanagna siya dito sa uda, pero ipakaon sa siya tinapay. Mga kaigsunan, bawal sa usa ka managna nga suguon ka sa pagtagna sa usa ka tawo, unya managna ka tungod kay gipakaon ka. Pag mutuman kanya na, mukaon kag tinapay, no, usa ka managna, mo nang giingon sa basahon sa Proverbio, Kapitulo 20, versikulo 17, nga managna malang day tagpakanon, o sa ilay pagkasulti, nga naay datong usuhol, giingon ka na sa versikulo 17 sa Kapitulo 20 sa Proverbio, ang tinapay sa kabakakan, matamis sa usa ka tawo. Apan sa kaulihan, ang yang baba, mapuno sa graba. Ikong mukaon ka, o sa kamanagna, kay gisugo ka, murag gidatungan ka o gisulan, gitawag ka nagtinapay sa kabakakan, tamis to na sa tao, pero sa kaulihan na ang imong baba, mapuno sa graba, kay dili gusto ang Dios nga managna ka, pinagigsol, busa, wa na magpasabot nga kanang versikulo 14, gikan gisugod nato sa versikulo 12, sa Amos City, nga wa mo angkon si Propeta Amos niya na nga malagna, say panimuning pagbasa ba? Unya, kung giman kayo mo mag-transfer sa mga Biblia, na ang pulong sa Dios, na may balita Biblia, nga gitambayungan sa mga Katoliko o mga Protestante nga scholar sa Biblia, wala ka magbasaan niya na. O sa pa'y nakasulat, Brad, makarayo kung ang gibasa ko, City 12 hangtod sa 14 nga ilang gikuha sa Amos, kay ang iyang gibasa ang 14 man lang sa Kapitulo 7 sa Amos. Kung sa Biblia naman Katoliko, Witkan ko sa ni. Una, si Bindilyo na iyang giingon, all ministers, ato pa ipabasa. Way mabasa, asa nga basahon. Kay wa ginabasa. Nanganon doon na may mga basa ng Mrs. White, propeta, ang pangutana karon. Iya di kuan, ang ila diri kay giila man nila nga propeta Mrs. White, amo na niingon dayon siya. Way record sa Biblia nga ang usa ka manalagna nag-angkon nga siya manalagna dipensya sa ditong Bindilyo. Ang pangutana karon kay nausia naman, gisupalpal si Bindilyo. Pag-ambot na gitubag na mo, ingon na siya, na ay record sa Biblia nga nag-angkon sa bisag manalagna, pero wala siya mo angkon nga siya manalagna. Agoy, gihilot na niya. Mo lagi na manghihilot, imbes ka gihilot ni samot kalagaat, ni samot kasiat ang bukog, morning, imbes kayang gihilot, ni samot ka lutaw ang iyang sayop. Ngano, bisag asar ba na imong gisulti? Mangutana ko, tubag ka sunod Domingo, asay tinuod sa imong gisulti. Asay tinuod, nga way record sa Biblia o may record. Dapat imong gawas ang sayop. May imong gawas ana. Nganong mogamit man taon ka o kanang giingon Santiago 1 City lagi nga duhag panghuna-huna, taguran panghuna-huna, mura man na imong sinultihan og dila sa halo nga nagsanga. Naman, primero, way record. Sunod, nana. Unya ang labaw para baging sayop na sayop pag-interpretar. Counter rabanis imong giingon nga muramig correct. Ikaw, na-correct anis pagsulti nimo. Nag-ingon man ka. Pero propeta ba? Si Amos, propeta. Pero wala ko na mo angkon. Agoy, ay pag-angkon. Ang gipasabot, ana niya rao, pamasa po mo aning Bibliang Katoliko. Oy, sige mo mapasa, pero kasabot mo ani. Murag correct mo. Kinsan, pero pag-amos sa Amos sayop. Na? City 12, hantod 14. Giingon. Og si Amasias miingon kang Amos, igo na propeta. Balik na to sa yuta
sa Huda o panginabuhi dito pinaagi sa imong pagpanagna kaysa nag-ingon sa Masiyas kaysa giingnan si Amos nga ipagpanginabuhi siya ngadto sa Huda. Gingon din, ayaw na pagpanagna dinhi sa Bitil kay dito sa Huda pagpanagna kay para manginabuhi siya kay mao kini ang dapit diin mo simba ang hari og ani dinhi anang gingon nasudlong templo. Gingon din si Amos mitubag kay ang pagtong Amasiyas nga si Amos pwede niyang diktaran nga ipagpanagna nga iya pagpanagna dito ni kuhaon niya panginabuhi. Konklusyon taon sa Amos taon oy dito ni Amasiyas ngayon si Amos mitubag dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron sulan bisag diha lang kukutob. Okay. Ang puntong gikuha pag ingon ni propeta Amos ako dili manalagna ni anak sa manalagna Christian ang iya bang kung didinay ba niya wala asa iyang gibalibaran ang pagtuo ni Amasiyas ha litsuron ka na mo nag-iingon kung asa ka nagtuon pagbalik pag eskwela oy nag-iingon no ang gipasabot ni Amos nga gibalibaran na di sa manalagna ang pagtuo ni Amasiyas nga siya pwedeng masuulan sa pagpanagna bisag bakak pwede itagna mauna ni ingon sa dili ko ingon ana nga matang sa pagkamanalagna o matang sa pagkapropeta nga si suhulan. nga pwedeng suhulan Na karon wa mo angkon. Agoy, mo na lagi nga basta dili mo tukma na sa kasulatan ang atong pagpamatuod niya na kita mao'y mini nga Kristo. mo na imurag correct Na karon ni ata agoy gamay basig makalusot ta katong iyang giingon nga na kuno nagwali nga iyang gikuan nga nganong nagwali tag Espiritu Santo. Wala kuno'y mabasa nga ang balita nga Kristo walaon. Mo na giingon nga ikumparar lagi. Ato ta sa sigurado katong iyang giingog ko ng Korinto Bradoni kay lami pa unta kaayo pero daghan man tagig tutubag pero oras mo hindi mo kuan ani nya narabay nagsunod nato nga programa. Okay, ato ipabati, Reverend. Mugamit man po sila ang versikulo sa unang Korinto 13:9 kay matod pa nila nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo dili hingpit mo na undang-undang na sa panahon ni Apostol Pablo. Ato daw ko sa pagbasa. Una abay pulong din nga undangon gina nga pagwali mito sa ngalan ni Kristo. Ang unahon pagbasa at salan din sa ang pulong sa Diyos sa Biblia sa 1 Korinto 13 versikulo 9. Kaya ang mga butang nga atong nasayran o atong pagpasabot sa pulong sa Diyos dili pagayot kumplito. So dili nga pagkasulti at salan nga ang mga butang, yan sa Pablo, nga ang mga butang nga atong nasayran o ang atong pagpasabot sa pulong sa Diyos, dili pagayod kumplito. So wala, dili nga versikulo at salan, wala mag-isgot din nga ang ngalan ni Kristo dili iwali. Dili nga versikulo. So wala nag-isgot din nga tapuson na ang pagwali sa ngalan ni Kristo, dili nga versikulo sa maong Biblia. Dili naman sa mayang balita Biblia. Sa versikulo 9 gihapon sa maurang kapitulo. Kaya ang atong kaalam o ginasig ang mga mensahe dili hingpit. Apan kon ang hingpit moabot ngan katong dili hingpit mawala. So sa sama lagi po nga pagkasulti at salan nga ingon sa Pablo sa Apolong sa Biblia nga dili pa kumpleto ang kahibalo. So ang dili ining mayang balita Biblia ang dinasig ang mga mensahe dili hingpit. Wala mag-ingon din at salan nga ang Kristo, ang ngalan Kristo, ang pagwali sa ngalan ni Kristo, dili hingpit, wala mag-isgot diri at salan. Karon atong gamay na kayong oras o minuto. Kini, kamoy nag-ingon nga ikumparar ang kasulatan sa ubang kasulatan. Ang gibasa nimo, ang mensahe dili hingpit. Unya kay ang Biblia, ang pulong sa Dios dili man nabilanggo. Kamura gani basa-basa diri sa inyong lagda sa pagtuon sa Biblia na sa pagtulunan 1 unya pangutana 5 nag-ingon nga sa pagpangita sa kamaturan unsaon pagtuon sa kasulatan tubag 28:13 usa ka teksto dito usa ka teksto dinhi sa lagda sa pagtuon sa Biblia teksto dinhi teksto dito unya ikumparar karon katong imong gibasa balikan nato ang pagbasa di man kay nabilang ko pagbasa nimo undang dayon gadone katong gibasa niya nga Katoliko o
nga Biblia bradone unsay gipasabot sa mensahe nga dili pahingpit unya mawala. Insya way mabasa mo dangon ang Levi may imong gibasa. Ang James nag-ingon man nga kung ang hingpit mo abot na katong hingpit ka mensahe, katong dili hingpit ka mensahe mawala. Di kay mawala, di undangon. Nga naman kunong magpadayon man nagmawala. Pero bradone pangutana. Unsa mang mensahe ang gipasabot nga mawala pa sumala sa Biblia bradone. Mensahe ng Kristohanon si Pablo nagapilitubag niya na dinhi sa Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 1 Bibliang Katoliko nga Biblia. Busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang hangang sa mensahe nga Kristohanon. Busa mensahe Kristohanon di pasabot. Mensahe nga Kristohanon pero giun sa nila pagpaagi ang mensahe nga Kristohanon bradone nga mawala pa kay dili pahingpit. Gipagi sa pagwali sa ngalan ni Kristo Roma 10:17 sa Bibliang Katoliko gyapon busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Nya wa di na. Wala di na. Sus daghan pang mga Biblia nga among gamiton mga malamong tigpaminaw. Muuna ang katarungan nganong nagwali na mi sa Espiritu Santo. Sama ba kang yuba nga giwala ang wali nga yuba padayon di ito. Nagtumutomo di mi na. Wala. Mao po nang moingon siya mang hikot. Daan ni nga sitas kay mudagan mig Hebreano, mudagan mig Roma, lagapak magigawaling Kristo na. Maro nga kuan kining magkawali. magwali. Karon mo na mga malamong tigpaminaw. Isod po kaayo among ipadayon sa gamay na lang unta pero ngano tungod sa oras mga malamong di paminaw kining puntuha ug maato uning ipadayon sa sunod nga Domingo ug uban pang nilang gipamulong tud kay ang oras miamot naman sa ngalan lamang sa magtutulo Master Tomas dinhi Senior kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Winyuk sa kalusab sa makaubang Evangelista o Ministro. Kinusab sa Brother Hermogenes Magrayo. O kinusab si Mario Chavez. Kinusab si Brother Giselle Bacarayo. Kinusab si Brother Romira Macamos. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kinusab ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami may hangtod sa sunod diyan sa samang takda o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.